Yung gabi ka itong no? Mag-istorya niya to ang parte sa vlogging, no? Pag iko'y swerte, tingali. Aning buhata, kay nga, no? Dugay na mo gusugod sa YouTube, pawag mo kita ang ako ang content, no? Di daw, na-monetize ko atong dugay-dugay ng panahon. Dayon na ako'y amigo pod nga kakadungan po may pareha-pareha may swerte ani. Sa 2020 pa may kasugod ani sa YouTube. Puso po tong YouTube sa una mo nahina ng YouTube ron bro yung anami. Sige ka pong upload dito. Pang souvenir na ako wala ko maghuna-huna nagmo kita pa pero ang ako maumgi akong pagsugod ani. Anak man ako may buhat-buhat aning YouTube nako, di man gyud ni ako itong total pag pandemic lagi kay nirami sa among gamay tindahan dayon may lingaw ang anak high school pa pud to patong graduate to college kaming duha gipang iris kay ito nako kay sayang nga bitaw pang souvenir tato namo no akong gipang iris to nya dayon magalis dyan mga bag-o sugod ko ato gyapon panahon na pero ang mga primero gyud among videos pang iris nako sayang nga lagi og mao wag swerte kay hantod karon wag yung kita no naya ko diha na may advertisement kay ipa-validate asa nga ipa kuan sa nga update ba og daghan po'y kuan maayo gani kay akong anak nga kagilanganan nagbalikan og advertisement pero mao na ang akong kuan ron $20 pa kapin pag mo kita sa ay ra ba 2020 pa o kuy swerte niya yun ning ambak ko aning reels sa pagkaingon sila maayo ning reels wag gyapon hasta nang sa FB nang pag download o upload og videos pag ibawa sa dapit na tan-awon ay dashboard man kuno na pagtawag sa dashboard kay 00 man pero naglibog ko niya kung mga kaila kay nakakubra man na may pay magkwarta daghan tinuod baka na kaplano ko manghuwang og kwarta kay ako pang pamaypay aron maka pakita po ko nila nga nakakubra ko pareha ron ni Dios sa akong itan-aw o may kalainan ano man ilaha nga kita am sila at kay gaduda ko ako maibog naglibog ko ba og tinuod ba na sila ako ra ba na makaila ako na sikritohon sila pangutana kay sunan mao na akong kalibgan nila kung nakakita mo niya akong video hinaot ba unta nga musulti mas tinuod o nakakubra mo tug-ani ko kung saon kaya makasapi po ko aron maka-share para sa uban nga nanginhanglan og naa magaling ato makubra ana no okay mo na ako no taas naman daghang salamat ug mayong adlaw ug mayong gabi kaninyong tanan okay bye.